Sobra 20,000 ka mga delegado nga gilangkuban sa mga atleta, coaches ug DepEd Region 9 ang misalmot sa opening ceremonies sa Zamboanga Peninsula Regional Athletic Association kung ZPRAA Meet 2025. Gisog din ang aktibidad, pinaag sa torch lighting ug usa ka parada niadtong Pebrero 23, 2025 sa Julian Serrano Sports Complex, Siocon, Zamboanga del Norte. Sumala sa probinsyal ng gobyerno sa Zamboanga del Norte, ikaupat na higayon nga gihimo sa Siocon ang ZPRAA Meet ug upat ka higayon na nga ang Siocon ang host municipality. Mismong ang mga atleta gikan sa Siocon nga nakadaog na sa Palarong Pambansa ang nagpasiga sa sulo nga simbolo sa ilang panaghiusa, kadasig ug espiritu sa sportsmanship sa mga atleta. Apil sa torch lighting ang sports ambassador, atleta ug aktor nga si JC De Vera. Samtang nagpakita sab og talento sa pagsayaw ang 2,000 ka mga performers gikan sa nagkadaiyang tulunghaan sa munisipalidad sa Siocon pinaagi sa field demonstration. Gisaysay ni Mayor Cesar Soriano ang papel sa sports sa pagpausbaw sa nasyonalismo o patriotismo sa matag usa. Diin ang matag kalihukan o kompetisyon dili lang usa ka pasundalag sa abilidad apan usa sab ka oportunidad aron mapalambo ang pagpasidungog sa nasod. Napuno sab sa kasadyang seremonya sa diyang nalingaw ang mga delegado ug mga taga Siocon sa gipahigayon nga fireworks display nga giubanan sa musika nga nagdala og kalingaw sa mga nananaw. Gisugdan na sab ang mga dula kagahapon ug ang modaug mo'y magrepresenta sa Region 9 alang sa Palarong Pambansa 2025. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!